meditasyon o dawata po ang among pagpasalamat sa church sa Minglanilla. Amen. Dili ko maglangay mga igsoon, natay mga Biblia, ablihan nato diha sa sulat sa Ecclesiastes. Ecclesiastes Kapitulo 6, versikulo 10 ngadto sa 12. Ecclesiastes 6:10 ngadto sa 12. Akong hangyo ang tanan, manindog ta palihog agig pagtahod sa pulong sa Ginoo. Ako ni basahon sa Cebuano, nagingon dinhi. Nasayra ng daan ang bisan unsang mahitabo ug nasayod kitang tanan nga ang tao dili makalali sa gamhanan pa kay kaniya. Sa dagang sulti daghan usab ang dili mapuslan ug wala kay maani niini. 12. Unsaon man pagkasayod sa tao unsay labing maayo alang kaniya, nining mubo ug walay kapuslanan nga kinabuhi. Kinabuhi nga mahanaw lamang sama sa anino. Unsaon man pagkasayod sa tao unsay mahitabo dinhi sa kalibutan, human siya mamatay. Ang Ginoo magpanalangin ng iyang mga pulong. Ginoo, salamat Lord nining kahaponon nga ikaw nagiya sa among mga lakang dinhi. Imo ming gitapok dinhing dapita Lord haron sa pagdaig, sa pagpasalamat, pagsimba sa imong balaan nga ngalan. Ug mayang mong pagampo Lord nining kabuntagon personal kang makigsulti sa matag usa kanamo. Pahinumdumi kami Lord sa imong katuyuan ug plano sa among mga kinabuhi. Nga diha lang kanimo o Dios makaplagan namo ang maayo nga kinabuhi. Ginoo akong itugyan usab akong kaugalingon diha kanimo akong giila nga wala gyud koy kahimuan kung wala ikaw. O sa Lord nagampo ko nga imong putlion balaanon nimo among kasing-kasing hunahuna. Ug kung sa may among makab-ot nining kahaponon karon, ampingan namo Lord pagbalik tanang pasalamat ug pasidungog diha lamang kanimo sa ngalan ni Jesus tanan magaingon. Amen. Ug amen. Makapanglingkod ang tanan mga igsoon. Kung tagaan man nina kog titulo ning mong mensahe mga igsoon, ang maayong kinabuhi ug ngano man ang maayong kinabuhi makaplagan lamang diha kang Kristo. Ang maayong kinabuhi ngano man makaplagan lamang diha kang Kristo. Nasayod ta mga igsoon ang usa ka maayong kinabuhi makaplagan lang nato diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Nan kung diha nato makaplagan kaniya ang usa ka maayong kinabuhi, makapangutana ta, nganong diha raman pud kaniya? Kung atong subayon mga igsoon, ang sulat sa Ecclesiastes Kapitulo 1 hangtod sa Kapitulo 6, ang magwawali dinhi ang tagsulat si Solomon was about naghisgot siya mga igsoon sa kakawangan sa pagpangita. Kasama rag nag-agpasta og hangin. The futility of knowledge. Knowledge can strengthen what is crooked. Knowledge can supply what is lacking. All knowledge can do is expose your problem and thus increase your grief. Ang kawang sa kahibalo, ang kahibalo dili makatulid sa hiwi. Ang kahibalo dili makahatag kung unsa ang kulang. Ang kahibalo sa tanan, nga kahibalo mao ang pagbutyag sa imong problema ug sa ingon magdugang ang imong kasubo. Ang kahibalo bililhon tungod kay kini nagdala kanato ngadto kang Kristo Jesus. Amen. Apan ang kahibalo isip tinugdan sa katumanan o sa katagbawan man mga igsoon sa kinabuhi, usa ka bakak. Ang kawang sa kalipay, ang kawang sa kamatuuran, ang kawang sa bahandi. Sama nining tulo ka mga saad
nga atong makita o nga atong makaplagan dinhi sa kalibutan. Treasure can bring lasting satisfaction or fulfillment. Dili ba? Ang bahandi dili usab makahatag og malungtaron, katagbawan o katumanan. Og kining tanan mga igsuon kung atong agpason sama ra tag nag-agpas og hangin. Sugod dining kapitulo 7 mga igsuon kay nagseries man ko niini. Mauni dinhi ang pagsugod niya sa paghatag niya sa ikaduhang punto sa magsusulat nga gitawag niya the noble pursuit. He is about to change sa iyang tono tungod kay kining tanan nga iyang gisulat mga igsoon sama kinig iyang na-experiensyahan. Og dinhi ang magwawali o magtutudlo dinhi mga igsoon gusto niyang ipaabot kung unsa man ang iyang na-experiensyahan. Hapit na kami makakuha nga ang mando o mga kinahanglan sa bisan unsa nga pagtandi, diin ang magwawali hapit na magsugod sa pagsulti kanimo kung asa maglakaw kung unsa ang buhaton. Duha ka hunahuna sa 3 ka bersikulo. Sa Ecclesiastes chapter 6 verse 10 to 12 serves sort of dual purpose. Una, it concludes ang iyang pahimangno of listening the word. Gitagaan niya mga igsoon og pagpanapos kining maong sulat mga igsoon ang iyang pagpahimangno sa imong pagpaminaw sa kalibutan. Gitagaan niya pagpahinumdo mga igsoon kung unsa ang gisugyot sa kalibutan. Ug ang ikaduha mga igsoon, it introduces the wisdom of listening to God. Duha, ang sa kalibutan ug ang iya sa Ginoo. And they introduce for us the heart of the preacher's message. To start us on our journey sa atong pagpamalandong nining kahaponon is simply ask you the same question nga gipangutana sa magwawali dinhi nga iyang gihisgutan. Nining maong teksto, nag-ingon diha, kay kinsay nahibalo kung unsa ang maayo alang sa usa ka tawo sa panahon sa iyang kinabuhi, sulod sa pipila ka tuig sa iyang walay pulos nga kinabuhi. Usa na ka maayong pangutana, dili ba? Kinsa may nakahibaw unsay maayo? Pananglitan, kung muadto kag lugar mga igsoon, unya, sa imong pag-adto dito, labing siguro kung muadto tag lugar, mga igsoon, gusto ta mo eksperyensya o lami nga pagkaon. Dili ba? Kay hingaon man ta. Kay mukaon magyuta. Doon ay kahigayunan mga igsoon, kauban ako ang pipila ka mga pastor, lakip ng ilang mga asawa, di nga tumigbantayan. Unya, usa sa pastor, nangutana siya, unsa kay lami nga pagkaon dinhi? Asa magkatamo kaon dinhi? Pangutana ko ninyo kinsa imong pangutanon. Ang advertisement, ang Facebook ba? Kaya nga man nag-post na unsay maayo dito sa bantayan. O ang mga locals nga taga dito. Locals? Kay sila'y makatudlo dito. Who knows what is good? Sila mo'y nakahibaw mga igsoon kung unsa ang maayo. Kana kung maghisgot ta og restaurant. Kana kung maghisgot tag karinderya mga igsoon. But what about life? But what about life? Kinsa may nakahibaw kung unsa ang maayo? Who knows about the good life? Kinsa may nakahibaw sa usa ka maayong kinabuhi? Kinsa may nakahibaw nga kini mao ni imong angay buhaton sa imong kinabuhi? Kinsa may nakahibaw kung kinsa imong sundon o gagpason? If you are the young man, kaya gi-address din sa magwawali ang mga batanon man, pero wa mo ni nagpasabot nga wa tay labot kay doon na pa man tay edad. Amen? Ni apa man tikta karon, lakip kita niini. If you are the young man that the preacher is obviously addressing, and you are about to go out on your own, kinsa may imong pangutanon kung unsay imong sundon o agpason?
Mangutana ka sa imong high school teacher, counselor, parents baronhin mo, o si pastor mo imong pangutanon, or ang media ba kay hinuon? Kay mauni kalabanan gayon. Gani si Google imong pangutanon, mutubag si Google. Lakip na si Siri. The world is certainly ready to give you advice sa bisan unsa mang subject. Bisag unsa mang hisgutan. But as the preacher already shows us that their advice is a lie. Ang ilang sugyot, dili tinuod. Kung sila mo sugyot, agpasa ang kahibalo, agpasa ang kalipay, agpasa ang accomplishment, o agpasa ang bahandi, mga igsoon, sultihan ko kamo. Wala sila magsulti o tugan, mga igsoon, kung unsa ang sakto o tinuod. It's a lie. Kung sultihan kanila sa paggawas o pagtinguha sa kahibalo, sa kalipay, kalampusan, bahandi, wala sila nagsulti kanimo bahin sa maayong kinabuhi. The point is that the world has a plan. Ang punto dinhi dunay nagkalain-laing plano ang kalibutan nga atong gipuy-an, daghan. Daghan silang masugyot, mga igsoon, for how to achieve the good life. Ug silang tanan nangasayop. But if you really want the good life, then you must go to the one who created life. He also has a plan. Amen? And in these 3 verses, the preacher is going to lay out his compiling evidence. Gusto niyang ipaabot ka nato ang mga ebidensya ngano nga dili din mo sundon. Ngano si Kristo Jesus mo imong duulon. Ang magwawali dinhi, mga igsoon, naghatag siya tulo ka compelling reason. Inay nimo agpason ang kalibutan, imo hinung agpason ang plano nga iya sa Ginoo. Tulo ka rason nganong kinahanglan nimong pangitaon ang plano sa Dios. Tungod kay ang plano sa Dios usa ka soberanong plano. Ang plano sa Dios usa ka plano nga giandam na sa Dios alang kanimo. A set plan. Ang ikatulo, mga igsoon, usa ka superior nga plano. Nganong superior? Kay gikan na sa Ginoo. There are 3 points to be made here about God's plan for life. First, a sovereign plan. Usa ka soberano nga plano. In Ecclesiastes verse 10 chapter 6, mga igsoon, naging diha, nasayra ng daan ang bisan unsang mahitabo ug nasayod kitang tanan nga ang tao dili makalalis sa gamhanan pa kay kaniya. Here ang magwawali nagsugod siya, what may be the most important reality, unsa ang pinaka-importanting realidad kung maghisgot ka kung kinsang plano ang buot nimong sundon. And that is that regardless of what the world advise, only one plan is actually sovereign. Whatever exists has already been named. Sa Cebuano pa, nasayra ng daan ang bisan unsang mahitabo. Ug nasayod kitang tanan nga mga tao. Now, this isn't new information from the preacher or sa magwawali. Atong mahinumduman, mga igsoon, kung mubalik ta, mubacktrack ta sa kapitulo 3, mga igsoon, versikulo 1. Ako lang basahon naging diha. Ecclesiastes chapter 3 verse 1, ang tanan nga mahitabo din sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Amen. Gitakda na sa Dios. Og dinhi ang magwawali, mga igsoon, mauusab kini iyang gisulti mahitungod niini. Namely that there is a sovereign who is in control over the course of life. Kontrolado tanan sa Ginoo. Nahibaw-an tanan sa Ginoo. Whatever exists has already been named. And that is to say that God has already foreordained life.
We remember reading in Psalms 139 nung sa gingon diha, all our days were ordained for us before any of them came into being. In Acts 17, nagingon diha, about how God appointed the length of our days and the boundaries of our habitation. God sovereign over life. Ang atong kalibutan, mga igsoon, typically fall into two camps regarding God's sovereignty. Nagiskot ni sa duha, mga igsoon. O dili ni uncommon para kanatong tanan, mga igsoon. Nining duha. Sometimes they like to acknowledge the sovereign prerogative of God. Usahay, ganahan silang muila sa soberanong katungod sa Dios, apan sa samang higayon, muhatag og silaw nga mga pagsaway sa usa ka makalilisang nga trabaho nga iyang ginabuhat. They see the evil in the world. Ilang nakita ang kadautan, ang kapait, ang mga pag-antos, and then use those tragedies to sort of pass judgment on the job that God is doing with humanity. They either accuse Him, usay pasanginlan pa ang Ginoo nga nung wa siya magbuhat og ayo. Amen? Or of not being powerful. Di siya makahimo niana. But acknowledge His sovereignty just enough for them to able to assign Him the blame. O ang kalibutan gusto nga ihikaw sa hingpit ang pagkasubirano sa Dios. Ug mopalit ni ining ideya nga higayon ug kagubot ug otonomiya sa tao. And this is really where they are more often prone to land. Gani makasusubo mga igsoon, doon na pa ni-claim nga mga Kristohano nga naa ni ining dapita. Murag nasiwang ang ilang tagsatag sa kakinabuhi. They paint God as the Almighty Creator. Nga ilang gipintalan, gibutang ang Ginoo sa mag-ingon labing gamhanan, magbubuhat nga nagbuhat sa tanang butang. Ug nagtui sa kalibutan. Ug karon naglingkod lang sa likod. Nga naghulat sa nagtanaw aron makita kung giunsa ang tanan. They actually think man is sovereign and that man is in control. It is all up to you. You are the master of your destiny. Ingon ba niini? And you can believe all the nonsense if you want. Mahimong tuhuan nimo bisag kining ingon niini. Apan ang tibok Biblia heartily disagree with it. Ang tanan mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Musugot kag sa dili maunay mahitabo kay gimbut-ana sa Ginoo. And that is yet another verse that speak of a sovereign God with a sovereign plan over mankind. Sa ato pa mga igsoon, ang Ginoo wala mo undang pagpamuhat sa imo sa akong kinabuhi. Amen? Wala siya mo undang. Aduna say plano nga gusto niyang ipatuman nga gitakda sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. That means that the course of history is going to travel down the track that God has laid. Mo ni pangutana nato. As you consult advice on the good life, do you think it wise to consult one who is not control of the future? Or to consult one who is in control of the future? You'd be much wiser to seek the one who ordained with life, where life is headed. Pananglitan, atong gamiton ang sport analogy mga igsoon. Duwa sa basketball, unya
ang anak player, ang iyang papa di askilid. Sigig duwa, ang iyang papa, sige. Dagan, palayo. Adto dito sa unahan. Mura na hinugkots ang iyang papa. Pumunta na kinsay paminahon sa player, ng iyang anak. Ang iyang papa o iyang coach? Ang coach. Di man coach iyang papa. Dili ba? But there's a problem with that advice. Ang papa, he is not calling the play. Kundili, ang coach. So, it is in life. Niining kinabuhi, there's all kind of advice you can get. Niining kinabuhi, daghan tang sugyot o advice nga atong madungog, nga atong madawat, pwedeng atong tumanong ug dili. And it is possible to see how it might work perfectly. But only one who is calling the play. Only one is sovereign, and that is God. Only one. It is a foolish to listen anyone else's plan, and that's not all. Look at else the preacher says about God's plan. Unsa ang plano sa Ginoo ang gisulti din sa magwawali. But look what else God's plan takes into account. And it is known what man is. O nahibal-an kung unsa ang tao. Ang Dios walay ilusyon mahitungod sa kasing-kasing o sa kinayahan o sa kabubuton sa tao. Matod pa sa sulat sa Genesis, mga igsoon, Kapitulo 6, versikulo 5, nag-ingon, unya nakita sa Ginoo ang hilabihan kadautan sa mga tao sa kalibutan o kanunay lamang ngilad ang ilang gihuna-huna. Bisan human sa flood, mga igsoon, human sa lunok, and only Noah and his family survived, God still said, nagpadayon sa pagsulti ang Ginoo in Genesis chapter 8 verse 21. Nagingon diha, sa napanimahuan sa Ginoo ang kahumot niini, miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ko nagayud tong luhon ang yuta tungod sa gibuhat sa tao. Nasayod ako nga sukad pa sa iyang pagabatan-on dautan na ang iyang hunahuna. Dili ko nagayud laglagon ang tanang binuhat nga buhi sama sa akong gibuhat. Even when Jesus came to this earth and men were hypocritically pretending, nagpatuo sila nga nituo sila, mga igsoon, diya kaniya. Ug atong mabasa in John chapter 2 verse 24 to 25, nag-ingon diha, apan si Jesus wala mosalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tao. Nasayod siya sa tanang tao. Wala kinahanglan nga sultihan pa siya sa bisan unsa mahitungod sa mga tao tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Walay natago diha sa Ginoo. God knows man, God created man. Diha sa Roma Kapitulo 3, it is the famous that there is none good, not even one. Walay bisan usang maayo. Wala bisan usa. There is no fear of God before their eyes. God knows that man has a tendency for wickedness. Apan dili lang na, mga igsoon, ang Dios na hibalo usab nga ang tao hilabihan kahuyang. Huyang. That is to say that just because man wanted something to happen, nagpasabot ba ni nga mahimo niya kanang mahitabo ang gusto niya? In Jeremiah 13, mga igsoon, verse 23, nag-ingon diha, can the Ethiopian change his skin? Or the leopard his spots? Then you also can do good, who are accustomed to doing evil. Kasi buano pa, mausab ba sa Ethiopiahanon ang kaitom sa iyang panit?
O mahimo ba sa leopardo ang pagpala sa iyang mga kabang? Kung maunan, kamong naanad sa pagbuhat og dautan, makabuhat usab og matarong. Nasayod ang atong kalibutan mga igsoon, kanunay nagpadayon kini sa hunahuna o pagdawat sa bisan unsa mang sugyot nga gihatag nini. And if you apply yourself and work hard, you can accomplish anything. Mauni ang gisulti sa kalibutan, paningkamot lang. Trabaho gayo, pagtuon gayo. And I suppose that's true within reason. No amount of hard work is going to let you run a 2 sub-minute mile. No amount of hard work is going to let you throw a 250 miles fastball. And certainly no amount of hard work is going to let you obtain the righteousness required to get you into heaven. Wala. There are the 2 major mistakes that man always factor in their plans. Unya ang kalibutan naghatag og sugyot o advice for how you should live your life. Hinumdumi, their plan fails because they are not in control of the future. God is. The way overestimate that man is capable of. Man tend to think that man is good. That man is able. And that simply dili na maoy tinuod. Hinumdumi, man is not good. He is corrupt. That means that he will never choose the best path of his own. Ang mga tao dili maayo. Sakit niya sa Cebuano, siya kurakot. Nga nagpasabot nga dili siya mupili sa pinakamaayong nga dalan sa iyang kaugalingon. And Ephesians chapter 2 verse 1 to 3 mga igsoon nag-ingon diha. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasala. Ikaduha, gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamahanan diha sa kakawangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Versikulo 3, kaniadto kitang tanan sama kanila. Sama kanila. Nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligutgutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Another translation, mga igsoon. Nakahukom ako sa pagpahimulo sa kinabuhi o pagsusi kung unsa gayoy ang kalipay. Apan nasuta ko nga wala usab kini kapuslanan. Nasuta ko nga binuang ang pagkatawa ug wala kay makuhang kaayuhan sa paglipay-lipay. Tinukmod sa akong tinguha nga magmaalamon. Sulayan ko ang paglipay-lipay pinaagi sa alak. Gisulayan ko ang pagsulod sa binuang nga mga buhat, aron masayran ko kung unsa ang labing maayong butang nga mahimo sa tao, sulod sa mubong panahon sa iyang pagpuyo, dinhi sa kalibutan. Man just chooses badly, and that is why temptation works so well. Amen? And even if man were to come to realization that his choices are wrong, and he need a different path, he does not have the ability of his own to change that path. Huyang ang tao. Pangutana, the Ethiopian can change his skin. The leopard can change his path. No. In Romans 7:19, for the good that I want, I do not do, but I practice the very evil that I do not want. Nakita nimo?
Ang kontras mga ison, kanina hinungmoy akong buhaton, dili ano na ako mahimo. Dili na ako gustong buhaton mo, akong gihimo. Man is not in control of the future. Even if man he wouldn't choose the right thing. Bisan iyang pilion ang sakto mga ison, even if he choose the right thing, dili siya makahimo sa sakto. Umao ng problema with every plan of man. Man is not sovereign and man is not evil. Because humanity think more highly of man than he ought. They tend to put too much burden on the back of man for obtaining the good life. Apan kung atong katunan ang bisan unsa gikan sa daan nga kasabutan ug dinhi sa bag-ong kasabutan, it is that plan that depend upon the effort of man to success and doom to failure. Those plans never succeed. Dili na musaler. Man is not sovereign and man isn't able. God, however, has a plan for your life. Ang Ginoo dunay plano sa imong kinabuhi. And God is sovereign. And God is well aware of what you are not capable of. Kaibaw ang Ginoo. Nakaila ang Ginoo nimo. O sa imong mahimo og dili, siya mo'y nakahibaw aning tanan. And not only that, but God plans is also a set plan. Mao ni ikaduha mga igsoon, a set plan. Ecclesiastes chapter 6, 10 to 11 sa ikaduhang linya sa bersikulo 10 mga igsoon sa Cebuano pa, dili makalali sa gamhanang pa kay kaniya. Sa daghang sulti, daghan usab ang dili mapuslan ug wala kay maani niini. Kung ang unang argumento mga igsoon, dili ni makahimo nimo sa pagpangita sa plano sa Ginoo kay sa plano sa kalibutan, then this one should definitely push you in the right direction. Mao ni magtukmod nato sa saktong direksyon nga angay natong sundon. Usa ka simply. Since God's plan is sovereign, we're using His plan whether you want to or not. Sundo na to iyang plano sa Ginoo. Bisag gusto pa nato dili. Go back to the wide receiver. Katong player mga isun, lakaw dito sa unahan. Ayaw paduol niya na imong gwardya. Haron sa panahon nga ilabay ning bula imong madawat. Duol ra ka siring ishoot. You can stiffen your neck and rebel and ignore the coach and listen to your dad and go deep. Palayo. Apan nga nung dili ban mo salir? It is only to end in failure because you aren't calling the shot. Ang Ginoo. Amen? Iyan ning gimbutan ang tanan. Iyan ning plano ang tanan. And that is the point being made here. Mauning gusto nga ipaabot dinhi sa magwawali. Now there's several layers and play here. One is the reality that man truly grasps the full plan of God. The Lord works in a mysterious ways. Why don't always understand why He does what He does? Gani, usahay, panagsara kay tang kasabot. Usahay dugay tang makasabot. Why did God spare this person and not spare that person? Anong gipatay man is Ginoo ning taong butan man tani? Ni ano'y salbahis kayo, wa Ginoo niya kuha ag una. Amen? Why did God allow sa mga trahedya? Why did God stop this from happening? Ano wa man niya undanga, wala man niya pahunungan ni.
Wa nato ni masabti mga igsoon. It always requires faith. Amen? And true wisdom, by the way, is not that you understand why God does what He does. True wisdom is that you obey God, even though you don't understand. You obey God, even though you don't understand. The wise, wide receiver, mga igsoon, katumplir, mga igsoon, nganong gipadala siya sa iyang coach, nganong siya gipaduha. Kay dunay pa plano ang coach nga mauni iyang pagkabuhaton. A man tries to do what with God all the time. Kung sa may kasagarang buhaton, makiglalis pa ta sa Ginoo, mureklamo ta sa Ginoo, or even give God advice regarding what He should do. Ginoo, nganong imo man itong gibuhat sa iyo kadto? Pagklaro di oy. But the preacher already warned us about two. Nag-warn na siya, mga igsoon. He saw the back in chapter 5, mga igsoon, where the preacher told us in chapter 5 verse 2, mauni ang gingon, huna-huna una sa dili ka pa musulti. Og ayaw paghimog dinaliang panaad sa Dios. Atuwa sa langit ang Dios og aniya kasayuta, busang ayaw pagpatuyang og sulti. O nalabaw sa tanan dili ta Ginoo, ang Ginoo siya. You don't know what God knows. What akibawon sa nahibawan sa Ginoo. Atong buhaton magpakahilom lang ta. Padayon ta sa pagtuo diya sa Ginoo. But the preacher says, you cannot dispute with him who is stronger. All your words, ang tanan natong argumento will only end in futility. Walay pulos. You aren't going to change God's eternal plan. Dili ta kausab sa plano sa Ginoo. Dili na to malubag ang kamot sa Ginoo diya sa atong mga pag-ampo. Romans 9 verse 20, on the contrary, who are you, O man, who answers back to God? Kinsa man ka? The things molded will not say to the molder, why did you make me like this? Whoever heard of such things? Kinsa may nakadungog nining nagkiglalis ang kaang sa nagbuhat og kaang. Wag yung kakadungog, no? Di man na musulting kaang. Or remember when Job took issue with God. In Job 38 verse 1, 2, and 2, mga igsoon, 1, 2, and 2. Then the Lord answered Job out of the whirlwind and said, who is this that darkens counsel by words without knowledge? Is it the Ethiopian? It is the epitome of foolishness? Or to ignore or argue with the sovereign God of the universe? Makiglalis ka? In verse 11, for there are many works which increases futility. What then is the advantage of man? Sa Cebuano, mga igsoon, sa daghang sulti, daghan usab ang dili mas mapuslan og wala kay maani niini. That is another way of saying arguing with God won't do any good. You can bring your plan to God every day if you want, but it is never going to change the fact that God is God and you are not. Dili nimo mausap. Og atong masabtan marealisal dinhi that hits people sideways today. O kung atong ma-realize kini ang tao nga naalang mga igsoon. But I think of a more important point to drive into a person's brains. Apan wala ko maghunahuna og mas importanteng punto aron makasulod sa utok sa usa ka tawo niining astrasadong kalibutan nga atong gipuyan. Kung mas dili nimo mahibal-an ang Dios, mao ang Dios, ug dili ka, mas maayo ka? Nga mas maayo pa ka sa Dios kung wala ka kaila kaniya?
The sooner you figure out that one day you will answer to God, but God will never answer to you, you better off going to be. Hinumdumi ang plano sa Ginoo. God's plan is not only sovereign. God's plan, it is already set. This plan is the plan that the world is going with. So again, why would you choose any other plan? Nganong pilion magyud nato? Nganong pilion manato ang lain nga plano sa usa ka maayong kinabuhi? Nganong pilion manato o pangitaon nato ang sugyot sa kalibutan? Remember, God's plan is a sovereign plan. God's plan is a set plan. God's plan is a superior plan. Ang ikatulo, mga igsoon, usa ka taas kaayo labaw o manindot nga plano, ang plano sa Ginoo. In verse 12, and this is the good news. God's plan is for your good. Ang plano sa Dios para sa imong kaayuhan. Kay maayo ba ng atong Dios? Amen? Ug wa gid siya'y dili maayong plano sa matag-usa nato ka kinabuhi. Hataas ang iyang plano sa matag-usa kanato. Now, from a choice standpoint, this is actually insignificant. Dili igsapayan, it wouldn't matter if God's plan was for your harm. Dili igsapayan kung ang plano sa Dios alang sa imong kadautan. Dili igsapayan kung ang plano sa Dios alang sa imong katapusan. Dili igsapayan kung ang plano sa Dios mao'y dili pinakamaayo nga plano para kanimo. Mangutana ta ngano? Remember, because He is still God. He is still God. His plan is still sovereign. His plan is still set. So even if it was bad plan, bisan pag dili maayong plano, you still better follow it because He is God. Siya ang Diyos. You have not to get that through your head. Mao dili nato diwadon sa atong tagsa-tagsa kahuna-huna mga ison nga ang Dios nagpabilin siyang Dios. But the question of the sermon was this: for who knows? Kinsa may nakahibaw? What is good for a man? Mao ni ang pangutana. We didn't start asking who is in charge, dili ba? Wa ta magsugod kinsa may in charge. Wala ta magsugod pinagi sa pagpangutana kinsa may daog, ang daotan o maayo. We ask who had the best plan for your life. Mauni ang pangutana. Who had the good plan for your life? Was it the world? O was it God? Kinsay nahibalo kung unsa ang maayo alang sa usa ka tawo. Nangutana kami kung kinsa ang adunay labing kaayo nga plano sa imong kinabuhi. Kinsa ang adunay maayong plano sa imong kinabuhi? Og ang tubag mga igsoon makaplagan lamang nato diha sa Ginoo, dili sa sugyot sa kalibutan. First, because He is sovereign. Second, because He is solidified. But also because His plan is superior, and let me show you why. For who knows what is good for a man during his lifetime, during the few years of his futile life? He will spend them like a shadow, for who can tell a man what will be after him under the sun? Now, here is where we came to the main point. Ang punto din sa magwawali, He is the crowning thought. Kay kinsay nahibalo kung unsa ang maayo alang sa usa ka tawo sa panahon sa iyang kinabuhi, sulod sa pipila ka tuig sa iyang walay pulos nga kinabuhi. Sa dihang magsugod ka sa pagpumalandong,
sa dagan sa imong kinabuhi, kinsay nahibalo kung unsay maayo. Ug siguruha nga imong makita pagbalik ang imong kinabuhi nga hilabihan di ay kamubo sa kinabuhi sa tao. The preacher again mentioned the few years of his futile life. Gani, he expound on that saying, he will spend them like a shadow, which is to say his life is short. So with this very short life that you get here on earth, kinsa may nakahibaw what is good for a man. Akong balikon ang magwawali dinhi iyang gitumbok kini nga maong mensahe o pagpahinumdum ngadto sa mga batanon. Young man, when you begin to approach your future, an advice comes from every angle who knows what the good life is. Kinsa imong pangutanon? Tanaw ka TV, media, college recruiter, military recruiter, imong ginikanan, imong higala, social media. Who knows where to find the good life? Who knows the path you should walk? And I hope atong masabtan mga igsoon the implication of the preacher, only God. Only God. Apan nga man? Because God's plan is about eternity, not just this life. Asa may mayo? Taga kalibutan ka o taga langit? Ang plano sa Ginoo maayo. Kaya ang plano sa Ginoo mahitungon ni sa eternal nga kinabuhi nga imo igugol niya uban sa Ginoo. For who can tell a man what will be after him under the sun? Can the media tell you what tomorrow? Unsay naugma? Hibaw ko unsa ugma Lunes. Mao na atong nahibawan. Ang imong ginikanan, imong higala, imong magtutudlo. And that doesn't mean that they don't have good intention. Og wala na kana magpasabot nga wala sila'y maayong katuyuan apan nahibal-an nila ang imong kaugmaon. Do your parents know what tomorrow holds? Does your counselor know the state of our country after digong? Human atong grabe kaayong panghitabo sa kalibutan, naglunop, bagyo, tanan mga igsoon. Does social media know if you are going to endure life sa panahon sa krisis? No. Wa sila kahibaw mga igsoon. Balita ray atong mabasa. Apan na kahibaw ang Ginoo sa bisan wala pa na mahitabo. Kahibaw ng daan, bisan wala pa mo abot sa atong alimpatakan, wala pa nato gilitok sa atong mga bakba. Kahibaw ang Ginoo kung sa'y imong isulti. Kahibaw ang Ginoo. There is only one who has a plan for our lives, who at the same time can see the entire kinatibukan sa atong kinabuhi, ang Ginoo. Siya'y dunay katungod sa paghatag sa maong kinabuhi. Siya po'y dunay katungod sa pagkuha niini. Others can try, but their insight is so limited. And you can follow the advice of the world and make all sorts of plans. Apan hinumdumini, ang ilang plano dili soberano. Kadtong mga plano dili ligon. Kadtong mga plano dili makakita sa umaabot. The good life you see cannot exist apart from the plan of the sovereign God who created you. Siya. And who has mapped out the course of our lives. Siya mo'y naghatag og giya. Siya mo'y naghatag og timailhan mga igsuon. There is a God who created you. He appointed your time and the boundaries of your habitation. Adunay Dios nga nagbuhat kanimo. Iyang gitakda ang imong panahon ug ang mga utlanan sa imong puloy-anan.
ug iyang gi-order ang katuyuan sa imong kinabuhi nga alang kanimo sa pagpangita kaniya. That is the culminating point sa magwawali after the first 6 chapter. Why would you follow the advice of the world? Nganong imo mang sundon ang sugyot sa kalibutan? That is all striving after wind. Sama ra kag nagkukudog hangin. Gasuway mo kukudog hangin? Ha? Nakita ninyo? Nahuptan ninyo? Mauni ang sugyot sa kalibutan. You'd better off to seek the will of the sovereign God whose plan cannot be changed. Mas maayo nga pangitaon nato ang kabubuton sa labaw nga Dios kansang plano dili mausab. O kinsa lamang ang tinuod nga nahibalo kun unsa ang maayo alang kanato. Siya lang ang nakahibaw. Now mubalik ko sa maong pangutana mga igsoon. For who knows what is good for a man during his lifetime, during a few years of his futile life. Unsaon man pagkasayod sa tao, unsay labing maayo alang kaniya, niining mubo og walay kapuslanan nga kinabuhi. Kinabuhi nga mahanaw lamang sama sa anino. Unsaon man sa pagsayod sa tao, unsay mahitabo dinhi sa kalibutan, human siya mamatay. Wa gyud. Di ba? Kita kag mamatay ng musulti. Manamilit hinoon, pwede. Pero inighuman katigok sa tao, mga igsoon, di na dyan kakadungog. Mutingog mga na, lain na yangan, multo. There is the ultimate and good plan of God for your life. Namely, that you believe in Jesus Christ. Juan 6:28 ngadto sa 29 mga igsoon, nagingon da, therefore they said to me, what shall we do? So that we may work the works of God? Jesus answered and said to them, this is the work of God, that you believe in Him whom He has sent. The ultimate plan is for you to forsake the world and believe in Christ. Ang katapusang plano mao ang imong biyaan ang kalibutan ug mutuo ka kang Kristo Jesus. But here is what I want. Gusto natong masamtan mga igsoon. You cannot walk both plan at the same time. Hinumdumi kung ang plano sa kalibutan dias wala. Unya ang plano sa Ginoo dias tuo. Pwede na? Makalakaw kag tarong? Labing siguro mulakaw ka mga igsoon, magbakaang ka. Dili ba? Dili ka makahimo sa paggamit dining duruha. You cannot follow the plan of this world and the plan of God at the same time. Inay imong pilion si Kristo o imong balibaran ng kalibutan. O imo mahinong pilion ng kalibutan o imo inigar si Kristo. And I want you to show you. Gusto na akong baliko na ako pagbasa mga igsoon para atong masabtan kining maong gibati sa usa ka datong tao, batan-on nga dato. Ako lang basahon mga igsoon sa Mateo mga igsoon kapitulo 19, 16 ngadto sa 22. Nag-ingon diha, ug unya dihay miduol kaniya nga nag-ingon, magtutudlo. Unsa ang maayo na kong buhaton aron maangkon ako, aron maangkon ako ug kinabuhing dayon. Ug siya miingon kaniya, nganong nangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Usa lamang ang maayo, kung buot kang musulod sa kinabuhi, tuman sa kasuguan. Ug siya miingon kaniya, unsang sugua? Ug si Jesus miingon, ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pangawat, ayaw pagsaksi ug bakak, pasidunggi ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ang batan-on miingon kaniya, kanang tanan ako na nang gihimo.
Unsa pa may akong kulang? Si Jesus mingon kaniya, kung buot kang muhingpit, ikaw, lakaw, ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ihatag sa mga kabus ug makabaton ikaw bahandi didto sa langit. Unya balik ug sunod kanako. Apan pagkadungog sa batan-on niining pulonga milakaw siya nga nagsubot masubon kay daghan man siya o katigayunan. Atong nadungog, atong nasabtan, He is looking for good. Buot siyang makahibaw sa plano that will ultimately land Him with eternal life. After all, we can hardly call any plan that ends in hell a good plan. Tuod man halos dili nato matawag ang bisan unsang plano nga matapos sa impierno nga usa ka maayong plano. Di gyud na matawag natong maayo. Nabay maayo to sa impierno kainit didto. Wa pa nung ko kaadto. So this man comes to Jesus for the plan. And what did Jesus tell him? Forsake all the plans. Nga sugyot ining kalibutana. Nga gihatag kanimo kun dili sunod ka nako. Were you pursuing knowledge? Kung nangita ka og kahibalo, kung nangita kag kalipay, kung nangita kag kalampusan, kung nangita kag bahandi, pasagdi kini ug sunda ako, matud pa ni Kristo Jesus. Isn't that exactly what the preacher has been saying in Ecclesiastes? It is the same sermon. This word cannot satisfy you. Amen? Instead, seek God who has a sovereign plan for your life, for eternity. To be consumed with this world and to forsake Christ is the ultimate foolishness. It is the tragedy that the rich young ruler who chose the promises of the world, inay sa saad o plano, matakom nga saad o plano sa kang Kristo. How fitting that the scripture says, He went away grieving. Usa ka haom nga sa kasulatan nga nag-ingon, siya milakaw nga nagsubo. Dili ba siya angay nga malipay sa iyang gitipigan ang tanan niyang mga butang? Nagtuo ko nga ang bahandi katumbas og kalipay. Agpasa lang ni, gusto kang malipayon, pagbato ng bahandi. Igalay gison, this world is lying to you. Gibumbahan, it bombards you with advertising meant to cause you flesh curve. Ipadadaan tagdaghang kayong mga pagpahinumdo, mga igsoon nga ang atong unod mulihok. Ang imo sakyanan, 5 years ako na bago, 2022, 2023 model, piting ninduta, no down payment. Ganahan ka, ilisin na imo sakyanan. Forsake this world, biyai kining kalibutana, run to Christ, in Him is life. Only God's plan for you is sovereign plan. Only God's plan for you is a solidified plan. Only God's plan for you is a saving plan. Ang plano lamang sa Dios alang kanimo mao ang usa ka soberanong plano. Usa ka nahanay na nga plano, a set plan, ug usa ka superior nga plano. All other plan ends up in hell. That is Ecclesiastes. Mauusap kining gihisgutan di sa Ecclesiastes. Huno nga ang paglakaw niya ng halapad nga dalan diin daghan kaayo ang nangagi dihang dapita. Kundili pangitaa si Kristo. Ang tanan ubang paagi musangput sa pakukod lamang
sa hangin. Magampo ta. Ginoo, salamat. Salamat sa makausap pa, Lord, ni imo mga pulong. Salamat sa makausap pa sa makusgano ni mong pagpahinumdum ka na mo, nga ikaw lang ang bugto nga Diyos nga ngay na mong sundon. Ug tabangi mi, Lord, pinagi sa imong grasya ug kaluoy, nga bisan pa sa daghan kayong sugyot sa kalibutan, nga mamahimong among sundon, panlod tabangi kami sa pagpili sa pinakamaayo, tungod kayong imong plano sa matag-usa, subirano. Doon na kay giandam nga plano sa matag-usa, ug labaw sa tanan ang imong mga plano. Ginoo, salamat. Salamat nining kahaponon, Lord, sa imong padayon nga pagpahinumdum ka namo. Ug diha sa imong grasya ug kaluoy, O Dios, tabangi kami nga makahimo kami sa buot nimo sa matag-usa namo kakinabuhi. Lord, dungog himaya amo ibalik tanan kanimo, tungod kay ikaw lang ang takos ug angayan nga modawat niini. Sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen. Amen.